Gilift na sa Coast Guard-Davao ang suspensyon sa biyahe sa mga sakayang pandagat sa Santa Ana Wharf sa Davao City. Atong sayron ang detalye niini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara sa pag-igo ni Bagyong Krising sa Davao Oriental, lakip sa napektuhan ang biyahe paingon sa Samal Island, gikan dinhi sa Davao City. Busa karong usa na lang kini ka low pressure area, gitugutan na sab ang biyahe sa mga sakayang pandagat. Usa lamang kining pang-island hopping nga bangka sa Santa Ana Wharf sa Davao City sa mga naapektuhang sakayang pandagat. Human gisuspende sa Philippine Coast Guard ang ilang biyahe padulong talikod sa Samal Island kagahapon. Dihang gipailawom ang Davao City sa Tropical Cyclone Signal number 1. Gibawalan mi gahapon kuan, buntag nag-ingon tong kuan dito sa kaputian tapos ingon nila alauna daw. Kailangan na abot ni Davao mo to gahapon biyahe mi. Abot mo diri mga alas 2, biyahe mi to gikan alauna. Hinoon, human nga gilift na ang signal number 1 kaganihang buntag, nagpagula og laing advisory ang Coast Guard nga tugutan na nga maglawig ang mga sea vessel ug motor bangka. Murag mobalik ni karong kuan siguro, mga ang ingon sa mga sa tour operator mga Domingo daw. Nalift naman sa Philippine Coast Guard ang advisory labot sa suspension sa pagbiyahe sa mga motorbangkas ubang sea vessels. Apan pahimangno yapon sa mga otoridad, labi na sa mga gagmay sakayang pandagat nga likayan una ang magpalayo sang litula ta mahibalo sa lakat sa panahon. Ginspeksyon sa marina ang kahimtang sa mga bangka aron pahimangnuan na sab nga magbinantayon sa mga dagkong balud sa kadagatan. Karong usa na lang ka low pressure area ang bagyo. But so far in Davao City, okay ta. Wala problema diri. So okay kayo. Kala lang ang among gikuan karon ang nagkakuan pod mi sa Baganga ug sa Mate kung unsa na mga development didto. Sara sa mga duna o plano, mga kining island hopping sa talikod sa Samal Island kinahanglan una nga mag-coordinate alang sa schedule sa ilahang mga tour operators. Sara. Okay, dagang salamat, Argil Relator.